Mayang hapon, may igsoon. Karong gabi una, importante ang atong topic kay tungod kini may kalabigitan sa atong kinabuhi, ning kalibutan o kinabuhi nato sa future sa kaugmaon. Abrihan natong atong balang kasulatan sa Tito chapter 2. Tito o Titus chapter 2, basahon nato ang verse 11 to 14. O ang mensahe nga akong ihatag karon giuluhan nga naluwas, ginaluwas, pagaluwason. Naluwas, ginaluwas, pagaluwason. Mao kini ang pulong sa Dios, nagiingon, maigsoon. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios non og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios non dinhi niining kalibutan o kalibutana karon. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan og sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayon nga mga masibuton sa mga maayong binuhatan. Kini ang pulong sa Dios maigsoon nga atong giuluhan, naluwas, ginaluwas, pagaluwason. Magampo ta maigsoon. Dalay ko ng mamahan, hinaot pa ang imong balang espiritu, mo'y maghayag, maglamdag sa among pagpasabot sa imong pulong nga espirituhanon. Kay tungod, dili kami, Lord, baka salig sa among kaugalingong pagsabot, sa unod no ng pagsabot. Kinahanglan namo, Lord, ang imong tabang, ang espirituhanong pagsabot, buhat o sa gahom sa balang espiritu. Hinaot pa, nga maduggangan, malig-on ang among pagsalig, pagtudi kanimo, labi na sa among relasyon kanimo, maong among kaluwasan. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So dugay-dugay na ang mga panahon maigsoon sa atong mga mensahe, naghihiskot kita sa kaluwasan. Atong gisaysay sa mga mingagi natong pagtulunan ang hulagway sa tao. Unsa ang tao sa iyang pagkamakasalanon, unsa ang tao diha sa iyang kaluwasan, ug unsa ang tao sa iyang pagpangalagad. Gisaysay sa sab nato ang usa ka kinabuhing nabag-o. Usa ka kinabuhing nabag-o tungod sa grasya sa Dios. Ang kaluwasan mao kini ang labing dakong gasa sa Dios sa mga katawhan. Sama nimo, sama nako, o sama sa mga Kristohanon. Mao ni ang hinungdan nga dunay Pasko. Kay tungod nining Pasko kay baluta nga ianak o pagpakataw sa usa ka manluluwas, usa ka gasa sa Dios alang ning kalibutang makasalanon. Usa ka gasa nga nagkinahanglan og sakripisyo sa kinabuhi sa anak sa Dios nga mao si Kristo. Karon nakasabot ba kita kung sa unsa og nganong naluwas kita? Ang atong teksto karon nga atong pagatun-an maigsuon, nagsulti kanato bahin niining atong pangutana. Nagsulti bahin sa tulo ka kapanahon sa atong kaluwasan. Sa atong pagsabot sa kaluwasan, basta naluwas lang kita, apan dunay ni panahon, dunay tenses sa English pa. Dunay past tense, dunay present tense, o future tense. Ang past tense nato sa atong kaluwasan, kita naluwas sa miagi, sa silot sa sala. Ikaduha, kita ginaluwas at this present time. Padayon ang atong kaluwasan, ginaluwas sa presente sa gahom sa Dios. Ikatulo, kita pagaluwason
pagaluwason, final salvation, umalaabot, luwason kita diha sa presensya sa sala. Mas maayo nga atong lantawon ang matag usa ka puntos, mas bahin sa atong kaluwasan, bahin sa kaluwasan natin sa mingagi, kaluwasan sa karon, presente, o kaluwasan sa umaalabot. Primero maigsoon, mabasa nato sa versikulo 14 sa atong teksto. Kita naluwas sa silot sa sala. Naluwas kita sa miaging silot sa sala. Nagaingon ang versikulo 14. Nga mihatag sa iyang kaugalingon, alang kanato aron paglukat kanato, gikan sa tanang pagkadautan. Tanan, lakpit na nini ang atong mingagi. Mingagi. Kay kung dili kita pagatubson o lukaton sa atong Ginoong Hesukristo, paingon gyud ta sa silot. Unsa may silot? Mao ang impyerno. Sa kalayo, sa bukal nga kalayo. So busa ang atong mingagi nga kaluwasan nato sa silot sa sala. Mao na yung ginganlan og pagkamatarong. Sa English is justification. Justification na igsuon o ang pagkamatarong dili ni sama sa pagpasaylo. Sama sa usa ka kriminal nga napreso kay tungod convicted siya as criminal. Unya ipardon siya sa usa ka presidente o usa ka mayor, ipardon siya, makagawa siya sa bilangguan apan ang iyang ngalan magapabilin didto sa listahan sa mga kriminal kay tungod convicted siya. Nakagawas siya kay napasaylo apan convicted lang gyapon ng iyang ngalan doon na sa record. Samtang ang justification o pagkamatarong mapapastanan, ideklara ka sa usa ka hukom nga ikaw way sa bisag gamay, bisan sa imong mingagi. Mao ka na ang justification, ang pagkamatarong. Wala na ta sa silot sa sala. Nga naman, kay tungod na luwas na kita diha sa silot sa sala, kita pagkamatarong ni Kristo. Ang atong mga sala, iyang gidala sa iyang kaugalingon sa lawas, og mao kini ang iyang gikamatyan, og siya nalubong, og siya namatay, apan siya nabanhaw. Sa pagdawat niya sa atong sala, ang iyang pagkamatarong maoy gisulob ka nato. Subusa ang makita sa nato sa amahan, dili na ang atong mingagi nga sala, wa na'y makitang sala, kay tungod gideklara kita nga usa ka matarong. Si Jesus mao'y naghalad sa iyang kaugalingon. Sama sa atong gibasa Titus chapter 2 verse 14, nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan. Lakbitan nini ang atong mingagi aron kita luwason sa kapildihan. So ang kinabuhi sa sala, maigsoon, ang kinabuhi sa sala usa na kaputol nga dalan. Dili na magpadayon sa atong kinabuhi. Giluwas kita gikan sa suhol sa sala. Kay tungod ang suhol sa sala unsa man? Kamatayon. Roma 6:23, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios. Kinsa ang gasa gikan sa Dios? Si Kristo. Dili nato gitrabahuan si Kristo. Si Kristo mo'y naghatag sa iyang kinabuhi aron mapapastanan natong mga sala. Kita pagkamatarong ni Kristo. Subusa ang usa ka Kristohanon, naluwas siya sa iyang mingagi, past sin. So declared siyang as justified. Siya usa ka matarong sa Dios. Busa nagaingon ng Roma 8:1, busa sila nga anaa kang Kristo, siya dili na karon mga hinukman sa silot. Wala nang silot. Kapasayloan sa tanan sa atong sala sa mingagi,
nalimpyo na maigsuon sama sa ingon sa 1 John 1:7. Apan kung kita magalakaw diya sa kahayag, kay tungod kita Kristohanon, maingon nga siya naa sa kahayag, nan kita may pakig-ambitay ang usa sa usa ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Gikan sa tanang sala. So busa maigsuon, maglakaw kita diha sa pagkamatarong. Dili na nato buhaton ang sala nga mingagi na. Kay kita wa na ta diha sa gahom, wa na ta diha sa pagkaulipon sa sala. Kay tungod kita iya nang giluwas. Apan, daghay mo angkol nga Kristohanon, apan dili makita kanila ang bag-ong pagkatao. Kay nga naman, naa pa nila ang pagbuhat nga tiniyuan nga sala. Basahan nato ang Hebrews chapter 10 verse 26-27 para makita nato kinsa tong dunay tinuod nga kapasayloan sayang sala sa mingagi o siya usa ka matarong na. Nagingon ang Hebreo 10:26. Kay kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kaybalo sa kamatuoran, wala nay nahibilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala. Sa ibut pasabutan na migsoon. Kung ang tao nakasabot na sa kamatuoran, na si Kristo lang yun ang manluluwas. Unya, iyang tuyuon sa pagpakasala, wala na'y halad inihaw tungod sa mga sala. Buto sa butwa na'y kapasayloan. Nga naman, kausa raman ang kamatayon ni Kristo. Kundili, sa 27, ang usa na lamang ka makalilisan nga pagpaabot og hukom og kabangis sa kalayo nga magaut-ot sa mga kaaway. Pait tayo ni hunahunahon maigsuon. Kay tangad tungod daghay mga nag-ingong Kristohan apan wa sila kasabot. Mituo sila nga si Kristo may manluluwas. O di mituo sa misalig sila nga sila gilukat na ni Kristo apan na lang gyapon ang ilang mga tinuyuang mga sala. Ila lamang gibuhat. Kung sila nakabalonas kamaturan apan nagabuhat og sala, maigsuon tinuod, wala pa gyud sila maluwas. Nganong wa man maluwas kay tungod wa pa sila pagsalig kang Jesus. Tinuyuan gyud nila di sila mosalig kang Jesus. So unsang salaa nga kung magapadayon ang tao nga nakaibaw sa pagkasala niya nakabalo na sa kamaturan nga wala na'y kapasayloan. Unsa man? Mao kini John 3:18. Ang musalig kaniya unsay gisulti? Ang musalig kang Hesukristo dili pagahukman sa silot. Nga wala na gyud kay tungod gimatarong sa Dios. Apan ang dili musalig, tinuyo ang dili musalig, tinuyo ang pagpakasala nahinukman na sa silot. Wa na gyoy halad inihaw. Kay wala man siya mutuo nga sa ngalan sa bugdong anak sa Dios. Dunay kasalanan nga wa nay kapasayloan. Unsa man na tinuyuan nga di musalig ang Kristo nga mo'y manluluwas sa iyang kinabuhi. Apan dunay nag-ingon nga misalig apan dili makitang kinabuhi. Unsa may timaan sa usa ka tawo nga misalig gyud og siya gyud naluwas sa mingagi niyang sala. Atong basahon ang John 3:36, ganiha ang John 3:18. Karon 36 mo ni timaan nga ang tao misalig kang Hesukristo. Nag-iingon, ang musalig sa anak may kinabuhing dayon, tinuod gyud na. Apan ang dili musugot sa anak magpatuyang sa iyang kaugalingon nga mabuhat og tinuyo ang anang kasalanan kay tungod wala siya muobey, wala siya musugot kang Hesukristo. Ngano wa musugot kay way pagsalig. Naingon dinhi apan ang dili musugot sa anak dili makatilaw kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. So mao na migsuon na makita nato ang klaro
Nga usa ka tawo nga nadunay kaluwasan, siya naluwas sa mingaging kasalanan. Mao ang silot sa kasalanan. Dili gyud siya maimpyerno. Apan daghay nagtuo nga sila naluwas apan nagapabilin diha sa pagbuhat og tinuyuang sala. Unsay tinuyuang sala? Way pagsalig, way pagdawat kang Hesukristo. Igora sa ba nga sila Kristohanon nga ako mahisalig kang Kristo, nga ako middaw kang Kristo, apan makita silang kinabuhi nga kontra gayud sa kabuto ni Kristo. Ikaduha may igsuon nining atong teksto. Kita ginaluwas sa presente nga sala. Kining present sin mao ni gahom. Mao ni moulipon sa mga tao, sa mga Kristohanon. No, moulipon kay ang Kristohanon dili pa man perfect. Naamang gyud ang iyang makasala pa siya apan dili tinuyo ang sala o dili magpadayon sa pagpapakasala. Basaw nato Titus 2:14 sa susunod nga phrase. Ang primero nagaingon nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan. Nahuman na. Karon kung nalukat ka na og sa pagputli ang pagpakabalaan alang sa iyang kaugalingon alang kang Hesus sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga mga masibuton sa mga maayong binuhatan. Ang tinuod gyud nga Kristohanon siya pagkabalaanon sa karon sa presente kay tungod siya ginaluwas kada adlaw siya pagaluwason sa gahom sa sala. Wala na ta sa silot sa sala, dili na ta maimpyerno, apan ang gahom sa sala nining presente nga kalibutan maunay mugapos karaghanang mga Kristohanon. Kinahanglan nila naagud sila magpaminaw permi sa pulong sa Dios aron malig-on ang ilang pagsalig kay tungod ang pagsalig malig-on diha pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mo nang giingon diha nga og sa pagputli alang sa iyang kaugalingon kita iya sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga mga masibuton sa maayong binuhatan. So ang sala karon bisan pa sa mga Kristohanon dili na ang sala nga paingon sa silot kundi paingon sa pagkagapos, magkalisod-lisod, magkaguba-gubang kinabuhi kay tungod nagapos sa sala. Mao ni nga kita pagaluwason niining presente nga sala aron kita mamahimong balaan. Makapagkinabuhi kita sa pagkamatarong. So mo kini ginganlan og sanctification. Sa past salvation nato is justification, the present salvation nato is sanctification. Dili salvation para maluwas na sa langit, no. Salvation from the power of sin. Kinabuhing labaw hataas sa kinayahan nining kalibutan. Muni ginganlan og alang sa pagputli kanato alang sa iyang kaugalingon. Sumala sa Titus 2:11-12 nagaingon kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios ginapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun dili niining kalibutana karon, dili ta ulipon nining kalibutan. Mao ni ang pagwagtang sa imoralidad nga lihok nining kalibutan. So kung ikaw Kristohanon, ikaw naluwas na sa silot og makita gyud nga ikaw ginaluwas sa gahom sa sala, makita nis mga katawhan sama sa gisuat ni Pedro sa iyang sulat sa 1 Peter chapter 4 verse 3, maingon si Pedro sa mga Kristohano nga nakurat sa ilang bag-ong kinabuhi nga isip mga Kristohano luwas nun, nagaingon igsoon kay kadtong panahon na nga mingagi igo na alang sa pagbuhat
Sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintil, ang mga Gentiles, mga unbelievers. Sila mo'y mo tental nato aron kita makahimo sa ilang binuhatan nga kana kita giluwas na diha. Sa paggawi sa kaulag, sa pangibog, hubog-hubog, hudyaka, bahakak, sa kumbirahan, sinumsumay o sa gidili nga pagsimbag mga Diyos-Diyos, mao ni buhat sa mga unbelievers. Mao ni atong buhat niadto sa wala pa kita maluwas. Sila nang hitingala. Tanawa, masabtang yun, mailhang yun nga kung ikaw naluwas na, o niya naa ka dihas kaluwasan sa nanikahugaw ning sala maong pagkabalaan, sila nang hitingala nga kamo karon dili naman makighugoy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang o kamo ila ng pagapasipad-an. Tanawa, makontra na gyud tas kalibutan. Kay tungod mugawas man gyud ang tinuod na kita nga luwas na. Kita naluwas sa mingaging silot sa sala, o nya kita usab sa presente ginaluhas sa gahom sa sala. Sunod doon na tayo gahom sa pagpanginabuhi nga balaan. Gasa na sa Diyos. Sumala sa Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27, nagaingon dito nga kita gitagaagbag kong kasing-kasing, bagong espiritu, gipapuy-an pagyud sa espiritu sa Dios aron kita dunay gahom nga mutuman sa kalipay sa iyang mga pulong. So iyag yung kusog na naan nato nakita iyang giluwas. Dili atong kaugalingon. Kay kung atong kaugalingon murag magsaligta nga pinaagay sa atong kaugalingon murag anha ta luwason sa Dios, no? Gitagaan tag kaakuhan sa pagpanginabuhing balaan aron mahimaya ang Dios nga nagluwas ka nato. Subusa nag-ingon sa Hebreo 12:14. Panglibasugi ang pakikipagdinaitay uban sa tanang mga tao. Tarang mga tao. Og ang pagkabinalaan. Nga kun wala kini, walay bisan kinsa nga makita sa Ginoo. Kung walay panlimbasog sa pagkabalaan, gapos lang gihapon ta sa gahom nini kay tungod naapata sa silot sa sala. Subusa ang magkinabuhi kauban sa Dios. Walay kalainan sa pagkinabuhi nato kauban sa mga igsuon sa Dios. Kung doon natay pakigambitay sa Dios, makita ni sa atong pakigambitay sa atong igsuon. Nag-ingon sa 1 John 1:3 natong basahon. 1 John 1:3 ngadto 7 nag-ingon mikso. Kadto nga among nakita og nadungog, miingon si John, sulti sa Kristohanon sama nato. Among ginamantala usab kaninyo aron kamo usab makabaton sa pag-ambitay uban kanamo. Og ang atong pakigambitay maoy pakigambitay uban sa amahan og sa iyang anak nga si Jesucristo pagkanindot rigsoon. 4 og kami nagasulat ninyo niini kaninyo aron mamahingpit ang among kalipay. Nga gipahibalo nga ang among nadungog gikan kaniya og karon among ginamantala kaninyo mao kini nga ang Dios kahayag og diha kaniya wala gayoy kangit-ngit. Kung kita magaingon nga may pakigambitay kita uban kaniya apan nagalakaw usab kita diha sa kangit-ngit, nan kita nagabakak og wala magkinabuhi subay sa kamatuoran. Apan kung kita magalakaw diha sa kahayag, maingon nga siya ana sa kahayag nan kita may pakigambitay ang usag-usa sa usa og ang dugo ni Jesus nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanan sala. Tanawa, kung ana ata diha nagalakaw sa kahayag kay tungod kita wala na sa silot sa sala unya atog yung naluwas ta sa gahom sa sala, makalakaw gyud ta diha sa kahayag.
So living with God is living with the brethren. Pagkanindot, naigsoon. Doon natin pagkipag-ambitay sa Dios o doon natin pagkipag-ambitay sa atong kaigsuonan. Pag-alagad sa Dios, pag-alagad sa atong mga mahal sa kinabuhi sa atong panimalay. Pag kinabuhi alang sa Dios, pag kinabuhi nato sa matag adlaw sa Dios. Giluwas na kita sa pagkaulipon sa sala. Busa, doon na tayo gahom nga modili sa tanang tentasyon. Nga musunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Romans 6:6 nag-ingon, kita nahibalo nga ang atong karaan nga pagkatao gilansang sa krus uban kang Kristo aron malaglag ang makasasala nga lawas og aron dili na kita maulipon sa sala. So ang atong kaluwasan may gisuon kung ato masabtan primero giluwas ta sa mingagi nga silot sa sala. Karon ginaluwas kita do na tay gahom aron atong madag-an ang mga sala nga nagipaglambigit sa mga Kristohanon. Magkinabuhi kita diha nga balaanon kay kita iya kang Kristo. Ikatulo, maigsuon ang atong kaluwasan dunay past tense, dunay present tense, karon dunay future tense. Unsa man ni? Ang atong kita pagaluwason sa presensya sa sala. Balikan nato ang 13, nag-iingon. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglawom. This is our blessed hope. Unsa may blessed hope nato? Wala na ta sa silot. Apan nakipagkumbati lang gyapon ta sa gahom sa sala karon, do na pay dakong kapildihan. Apan ang atong blessed hope, ang atong bulahan nga paglaom, unsa man ang pagpadayag sa himay ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas pag-abot niya kita gyud makauban na ta didto sa iyang ginharian, gitawag ni og atong future salvation, and that is glorification. Ang atong past salvation unsa? Mao ang justification. Ang atong present salvation mao ang sanctification. Ang atong future salvation mao ang glorification. Si Jesus mo anhi aron sa paghukom sa kalibutan. Ang tanan nga bisan pag nangamatay nga Kristohanon, pag-abot ni Kristo madunggan gyud nila ang tingog ni Kristo ug kita usab sama sa giingon sa 1 Corinthians 15 verse 58, in the twinkling of an eye we will be changed. Mao kana. John 5:28 nag-ingon, ayaw ka mo kahibulong niini kay ang takna nagasimabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi og ang mga nagabuhat og mangilad managpanggula nga gibanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Subo sa maigsuon. Ang atong kaluwasan complete, past, present, and future. Pero karon sa presente, padayon ta sa kipagbugno. Apan we are more than conquerors. Way kapildihan ng Kristohanon. Usahay madamag, usahay mahapla, apan di mahimong di kabakod kay ang Ginoo maoy mubakod nato. Even though we are unfaithful to God, but He remains faithful to us. Mo na kinabuhi Kristohanon ug tinuod nga Kristohanon. Subusa may gisuon, ayaw pasagdi ang imong kaluwasan nga imo lang yanu-yanuhon. Ang pingi gyud kini. Dili aron kita maluwas, ang pingi kay atong katungdanan. God is sovereign but we are responsible. Subusa pagkanindot kadunay kaluwasan. Mo na kinalabwang gasa sa Dios alang kanato. So pangutana, ikaw karon nagpaminaw, miangkong kang Kristohanon, naluwas ka na ba? Gikan sa sala, silot, gahom,
o sa presensya. Pangutanan nako, nagkinabuhi ka ba nga luwas nun? Matinud-an ka ba? Nga ikaw karon nagkinabuhi nga balaan? Nga mulikay nining kalibutan? Andam ka na ba sa kinabuhing dayon? Sa kinabuhing dayon may igsoon, sa presence of God, kita luwas na sa presence of sin. Atong basahon ang Revelations 21 verse 3. Nag-iingon, og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tan-awa, ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Og ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila og mahimong ilang Dios og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata. Og ang kamatayon wala na. Og wala na usab unyay pagminatay, ni paghilak, ni kasakit, kay ang unang mga butang mingagi na. Wala na gyud ang presensya sa sala pag-abot nato sa ginharian sa atong Dios. Igsoon, naot pa, nga ikaw naluwas, ginaluwas, o pagaluwason. In Jesus' name. Amen. Salamat Lord, nini imong pulong, may makahatag ka namo og kalipay, kalig-on sa among pagsalig, bisan pa nining among kahimtang anaa pagyod ang pakigkumpati sa laing tentasyon ug sala. Apan, Lord, we are more than conqueror. Kay tungod kasaligan gyud si Jesus nga among manluluwas. Bisan kami og mawad-an diha sa pagka matinud-anon, apan si Kristo magapadayon nga matinud-anon diha kanamon. So Lord, help us. Himua kaming lig-on nining among pagpanginabuhi. In Jesus' name. Amen.